Ayop ko ako ni dirihan. Anong misulod ka sa among teritoryo? Sumaron. Trabaho sige ta. Nakasala ka! Unsa man akong sa? Makakita ko ro langgam ron. Kasuwa lagi ko ro. Kita ko diri nahan. Muslo. Asa man ka dala-dala man ka ng kuan imong cellphone eh. Manira lagi og langgam lagi kay aron na ako yung masuwa ron ba. Asa man ka manira? Kana ra ba din ang kakahuyan ra ba din na? Tawan ra ba na? Sorry. Na, lagi di kam tuo na kana din ang kuan tawan na diha. Lagi. Ara ara ang ko padugi mamusil ko. Kani tawan gyud na diha. Ade siguro ay. Ari ko dipita mi pisag kon. Naay dagko langgam re. Grabe, ah, sa to. Kaya si Damuslo, grabe. Sipong sa to, ano? Muslo to. Patay! Si Damuslo, una! Patay asa kaning buang ah. Di ba, kabuang lang kaya katong tagiyan sa sulbian to? Karon ako yan, una. Unsa may unahan mo? Lah, nagdaman siya kanang kuan, pusli-pusli. Busi kaya siya langgam. Oh. Ay, mga to siya sa atong akasya nga na dito. Oh. Ato siya, ato Ah, siya ah, oo, kabuangan. atong adlaw ko. Tika anak niya, tika pusil, mm ko. Ah! Niya to, ikaw, misulti to. Imong gilabdan akong kauban, ikaw kon ha? Oo, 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 sige, sige kana. Kay baka bawas na kita. Oo, kabaos ta ron. Sige. Tara. Makakita lagi ko ro langgam lagi. Pero agay hinlupad pud ato tasnahan. Sabi sa makakita taron. Ano ko ba? Makakita lagi ko ro langgam. Wala. Piti makasuwa lagi ko ro lami kayo ron. Patay jud ang buang ron makabaos ta ni ron. Kita lagi ko ron. Suwa lagi. Oh, tra. Tra. Nawa na hindi ron. Wala tira ng buang. Tuna. Sa man to? Ano to yung tubag? Dalawang buang. Dalawang buang. Libong na. Ano siya? Patay, ginaron ka ba Patay, kita? Sorry, sorry. Ayop ko ako ni dirihan. Anong misulod ka sa among teritoryo? Sumaron. Trabaho sige ta. Nakasala ka! Unsa man akong sa? Mamatay ka! Ano mamatay man ko? Wala ko walang buwang. Kayawan lagi ang buang. Silutan ka na mo! Ano silutan man ko ninyo? Ipatay ninyo nimo ang kauban! Sige patay nga langga man to. Lutan ko lang mo! Unsa man sa inyo isilot sa kuha? Pagpili! Mamatay o musayo! Ah. Sige sige, sayo na lang ko. Pagdali! Unsa man akong sayawon? Bisag unsa, basta nindot! Ah, sige. Yes, Nabuwang lagi siya. Buang. Nagpatunto na si mong buang. Ano paspas ko sa'yo? Unsa man nga tao? Ah, nakabaos yun. Nakabaos yun yung taon. Mga buwang. Patuntong Patuntong yung buang, no? Oh, murag na yung gamay. Tama tayo. Atay. Sus, nakabaos yun, no? Sus! Kamu din.